naanata sa Boracay, nak. Hala, kanindot sa Boracay pa, oy. Nak, kay birthday man nimo karon. Gilaag ti ka sa nindot nga Boracay. Mo dili Boracay di ay, pero nalagi mga bugang ug balangoy lagi. Maunay pinakamahal na bonsai diri sa Boracay. Hala, kanindot ay diri pa no, limpyo pa jud kay tubig. Blue kayo pa no, pero daghan manig tae. Aw, kanang tae nak. Natural ra na. Ay kabalaka kay di na makadaot. Ay tama. Mudako lang ang tiyan pa no, parehas nimo. Tara na pa, excited ako mag-swimming ug mainom og buko. Ay, salamat jud kay nga nalipay akong anak nga gidalan ako sa Boracay. Birthday pa naman niya ron. Hala, kalami silang buko. Ngano kang taas magay-registro no? Mauni lang espesyal siguro diriya, tayaon mang goodbye na hadlo ko. Pero time sa, asa di akong amahan? Nak, I'm here! Nak, dili pa ka maligo! Bugnok ang tubig, nak! Uy, naligo na ka pa? Sige lang pa, unyan ako maligo kung magsanbiting ko, kay gusto ko maitumog maayo para makaapam ko. Ninduta na idiriya pa no? Pero mas nindot ang datubay kung naa si Kiray. Aw, ayun na gunaw na si Kiray, nak! Ang importante, nalipay ka karon sa imong birthday! Ninduta din sa Boracay pa no, kay fresh kayong hangin. Nindot pa dyan kayo idiriya pa no, kay special kay ilang payong. Niya, ila pa yung bangko pa no, pandato. Unak, maunang dito magansi sa itong entrance dire. Love jud kay kunimo ba no? Igilaag madyo kunimo diniya sa Boracay. Nak, di lang kay sa panghinambog no? Ang diver man pug ko sa una. Diver? Ay, isa di ka sa member atong tig-dive sa pantalan. Atong hulugan ng 5 nya daybon dayon. Katagalan lagi ni mo nak. Pero nak, karon nak, tuluan ti ka kung saon paglangoy. Sige daw pa, unsa man ang pinakauna nga step? Sige nak, watch and learn. Watch and learn nak. Kung sa couch si Papa. Kadakog buto atoy, mura magbatang nahulog. Pa, wala naman ay tubig. Palas naman dahil eh. Pa, hawdan mo pa oy. Iho mo ko nak oy. Tagay kong buko be. Ara pa oh. Nakuha po na ni oy. Special po sila dirinak no? Kay dagko kay straw lang buko. Gani, gituyo siguro na nila pa para dili na ta mahago og alsa ibutang ra sa yuta. Mao day nak. Ndobe tilawan no nato nilang buko. Medyo creamy siya glami nak no? Ang taya na pa imong nainom pero okay ra na pa dako na bitaw kag tiyandaan. Bibisi man isa siya. Kira na pa oy, ana ba ka pa nga ang tahi kay natural. Kira na. Kagawan ba nila?